mingaw gari balay. Hello, mahal. Kumusta naman ka diha? Okay ra ka? Nagkaon na ka? Ha? Pidok noy. Sampai tiglub-lub-lub diha. Sing ko tawag kagi asay manghon ni sise. Tuad toy! Ano to sa punag lupi? Usam gari balay, persam do sagbuta. Ako rin si pangasaba. Hello, mahal. Tawag ako balik ko niya kay gisapot sa papa. I love you. Sige lang ako. Humana ko pangahoy. Humana ko pagtungag. Ako lang gihapon. Sa sapon ni papa eh. Sige balay. Da. Bataan pugi kasi. Oh, sama na hugasan na kasi re. Sama na. Nay plato na pares na. Sama na. Sige lang ako. To si Jay to. Mo pa isugol mo ana. Asa mo rin siya? Ato akaw. Sa to gisira duwa ng iyang cellphone. Kuya mo itong patay. Ito mo naman itong agi. Tapulan ka, Adjo. Welcome to Mobile Legends! Dan na po ito'y tawag na Nangita na po na rin ako. Oh! Samay! Sik tawag mo na! Hoy! Sa mga da, bungol ka? Samay sik tawag! Disturbo ra ka! Sige! Abdusa nga mataka. Yes! Nabuang na ka ng duwag. ML! Yung kasunod doon mo kasi? Hugasin ko to nito. Ikaw yung maguwang. Hindi, pwede ito yung hugasan. Magsupak-supak pa. Sige! Buang. Duwa. Ikaw may buang. Kay ikaw sige ra kag tawag-tawag ka ng uyab. Ade. Ikaw may manghod. Ako, daghan ako trabaho sa bahay. Asa may imong trabaho ba? Nakuman ako Ang same dungag. ka. Nakuman ko pangahoy. Ikan ko nangahoy. Ikaw, sige na kaduwa. Nabuang na ito gana. Bailor na hugasan ni mapili ko ni Ronaldo ba isugal ni? Ikaw may manghod, ikaw panghugasan to. Ingon man sila ba nga pinangga ni Papa ning manghod. Magtotoo po kang sulti sa mga tao. Mutugo po ko kay Siyempre, Pakanon manghod kay- ko. Pakanan kay tae. Kaon po ka? Ay, di, good food eh. Di man po ka, ikaw ko na pagkanong tayo eh. Makaon po ka. Mo lagi na diha. Ayaw si patunto ng istorya sa ubang mga tao. Say, labot. Labot bitaw. Nahala. Pinangga ka papa, ato dito. Pinangga, mandun po ko. Say, nga nugay ko pinangga. Ato gini ato na manento baka ato la. Bay dapit ni mga anis, itong karambay ba? Asa dapit yun? Itong karambay. Asa dapit ng karaan, kanang binizaan? Tang pagkapilosopo bay. Karon. Na, kamuli na ko. Kaya magtaw-tawad pa ko. Ta, pabuang ng uyab kay baliwon sa kanang gabi ira. Ya ikaw ka na buwan ng email. Pag ikaw, nabuang og tawag-tawag ng uyab. Bahalag na si Sigaw-yaw. Sabdan nyo na ito na. Bahala ka na. Taka ulit. Masungot ko naman, hinaikan naman ho. Meanwhile. Kani sa mga bata nga si Jay. Ito naman ang agi. Tapuan ka aso. Makaniwang. Makanibad. Dati. Naniron. Ako na pagibulhan ng bata. Asaw ng nabataan. Sos, ginoo. Mumbaw ng nabataan. Batlong na. Ito mapasok sa papa dito ba? Para ko ba ito ba? Wala naman nabalin ng baka. A few moments later. Wala ko na mong baka ba? Oh. Di arang mereka. Saan mga sabi mga gibuhat? Saan mga? Kita kang lunod yung cellphone. Lisod po mo yung kaglisagikan. Yung mga plato to, wala ng hugas, mga gumang. Nakapalangag na. Nakapangahoy na. Ikaw. Ito naman ang agi mong Hindi bunga. pwede og mang lunag ng hugas. Magtupag ha. Bantay ka ron. Saan? Mag-isog-isog oroy. Magbaka. Sagdan mo. Pas mo na. Oh? Sus, kaya taga. Oh, pangak.
Sabot mo pa. Sama gitu yaw-yaw na pa. Nice ni. Wag ni butagan. Ito mga agin mo. Karon o Pagkulos. ma. Karon. Imo kong iyatod o dili. Pagbaktas. Ay baktan. Ya, yati di ka mataka. Pustusan ka na ko ron. Lanot o tokog. Ano ba? Oh, saan ka niya? Ikaw ko nagpuputan di kabulagan. Sama ka, di ka vlog ha? Saka gukot na rin. Yati ka mataka. My God. Bato ka rin ron. Okay din. Bisa magbatoon na mo. Gukot na ron eh. Yati, inikay. Saka doon. Kasi mahala kay murag gilamay isla ato gasi nagitay na. Ginukdanay pag yun. Desa sa Kana gyud, ginukdanay gyud. Live na na. Okay. What's up mga karan? Tingnan mo mga karan. 1 2 3 go. What's up, mga karan? Salamat sa nag-subscribe sa amoa o sa nagsuporta o kanang sa bago pa mga channel. Ay paglimot Ay paglimot sa pag-subscribe o sa like, pag-like, Share. pag-share, comment. sa pag-pislit sa notification bell sa kilid o para makasunod mo permis sa mga video. Bye-bye, salamat. Salamat ka. Hingawan! Ala! Hingawan! What's up mga karan? Karan, gas. Oy, daw, awas na daw. Kaya mag... Oy! Ah! Go.